Brigada ani anak karon dinhi sa Bangkal, Davao City. Kun asa ato ang mahinabi ang usa ka 86 anyos nga si Tatay Mario Manog. Kinsa mapasigarbuhon sa iyang yano apan makahuluganon niyang panginabuhi. Luyo sa pangidaron ni Tatay Mario Manog, alas 4 pa lang sa buntag, magsugod na kini og lihok gikan sa ilang panimalay nga nahimutang sa Kit Williams, Purok 20, Gulayan, Katulunan Pequeño, Davao City. Diin si Tatay Mario magsugod nagsuroy sa iyang paninda. Dala ang usa ka dakong planggana nga puno sa mga preskong gulay. Iya kining dalhon ngadto sa kanto Bangkal ning syudad. Kun asa siya mopwesto uban sa iyang mga paninda hangtod maghapon aron ibaligya sa mga suki ug sa mga mulabay. Kuan man ko ning gulay. Kuan mo na kuan. Matagan lang na ako dito. Mabawas lang sa section bukan sa pagkaon. Ay madala ko ng 300. Pero magkakasawa. Matod pa niini, sulod sa 4 ka tuig, mauna kini ang iyang gisaligan nga panginabuhi. Bisan bugat og kapoy nga dala sa adlaw-adlaw nga pagpaninda. Siya padayon gihapon tungod sa iyang tumong, mao ang iyang pagatiman og pagpaluyo sa iyang pamilya. Kani noon, dali na ko siguro magpakamatay sa akong panginabuhi. Kay klaro man ako. Saan ako income. Kaya nakadap ako sa ona, nag-September ko. Klaro. Ano makuha, mapak mo. Ang depresya, wapo yan lumanan. Gipasigarbo sad niya nga luyo sa iyang kakugi. Siya nakatigom og nakapalit og balay nga timaan sa iyang paningkamot og paglahutay. Ipalit na ako ang luna nga, 650 meter, 50,000. Oo nga, years na ako ni. Kaya sa akong tabang sa akin, inuwi. Alang kay Tatay Mario, bisan unsa pa ang kalisod sa kinabuhi o dagan sa atong nasod, dili kini makapugong kaniya. Gumikan nahimong inspirasyon niini ang iyang pagpangga sa iyang pamilya, ilabi na sa iyang mga apo nga nag-edad og 12 anyos ug 6 anyos nga siya lamang ang kasandigan. Awan naman ako magunahon sa kalisod. Ang importante lang nga makakita para sa Ang istorya sa kinabuhi ni Tatay Mario usa sa nakahatag og inspirasyon sa daghang tawo nga bisan unsa kalisod siya magapadayon aron makahatag og maayong kaugmaon sa iyang pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.